Ali. Oh no! Ay, lihok ka. Plastar na dito. Pastar rin, pastar. Ay, sige, lihok, biboy. Lingkod, lingkod. Tawagan akong suunan ni Ron. Tawagin. Hello, Bray. Huwag dili na mo mahatag ang among gusto, Bray. Na, hindi may mahimo ang mong son. Buha pa ng wanin mo eh. Yung na si Biboy. Di nakuha na kita ko kayo nagkaon eh. Bray! Oh Bray! no! Let's go, Chick. Gipatyan ko, Chick, oh. Oh, pastor, saan ay balita? Nagipatyan ko, pero nagbundo ko naman sigdukat. Na, usaon na ito ni. Dugay mo man diha, butom na rin ba kayo ko? Na, gigutom na rin, pastor. Na, magkastuhan na puntaan ni Ron. Rusmalo, bakit nilang takaw? Nagigutom na Biboy. Dalas daw, siyang pamahaw. Lahat na nakabiboy kay gigutom na. Oh, Hey! Saan? Wala mo kung naanan mo kaon, ani. let's go. Pilian mo kay ka, no? Gusto mo bumi, kay ilista na ko. Ilista, Chick. Ang gusto ko fried chicken, gusto ko beef steak, gusto ko caldereta, gusto ko pork chop, gusto ko 5 cups of rice. Breakfast pa na, ha? Usa, pamahaw pa na. Na, takuha pinansing ng bata, oy. Tutagin ako, nabot tag isa kalibo. Isa ka taon na lang iskalibo. Let's go. Tapos akong paniuto ba dahil kay yung lechon baboy, lechon manok, gempo, tapos gusto ko og bangos. Mahatag ninyo na? Let's go. No! Tawagin ba yun, be? Tawagan nyo na to kung takuha pinansing ng bata, oy. Sige. Hello, Bray. Ingani dyan mo ka ng manghod, Bray. Kuhaan na ni Bi. Tagaan ka na mo kuhaan, Les. Kaya nag-seal meron. Yung na lagi na si Biboy lagi. Una namin yun ang mukhaon. Bahala na mo sila na. Igang na kayo diri. Oy, namay aircon diri. Igang na dyan kaayo. Na, kadimanding ba ning bataan ni, oy. Na, pag dili ko lipo mo paypayan, kamo, dili dyan mo ko kwarta. Kaya mawala mo ko diri sa world pag maigangan ko. Mas Marlo, Chick, batayin na lang ng inyo na, Bi. Tapos maglubos na pa na, dala pa na ito na hospital na. Ano ko ma-feel inyong hangin? Oy, namawala ko sa world dati. Oh no! Demanding na kagaba, sobra na kagahangin. Pastor, tawagin balik yung mangon be. Iuli na nato ni. Sige na lang ba, panuunit aan eh. Ano pa kanina ba? Hello, Bray. Iuli na naman yung manghod, Bi. Grabe ka na gasto mo na yan, eh. Bahala mo na na. Bye na. Hello, Bray. Gipatiyan yung ko. Oh, Say balita na pod. nagipatiyan yung bayad, eh. Wala man dyan siya kusunada niya manghod. Kaya lang. Uliro na nato na. Tagin kwarta pa yan na paplitihan na. Mas Marlo, nakay kwarta dra. Na, wala ka ba? Oy, B-boy. Sugod ka ron, ulit na lang. Di namin mga grand sum ni mo. Tagaan ka ng pamasahe. Sige, pila man. Kung tama-tama na po na makaabot sa inyo, ha? Nakoy trace dali oh. Palit ay hotel ito. Oh. Sa kalibo, oy, kay Bokam, mamasahe pa ko, plus mahapit ang nag-drive-thru, kay magpalit kong Jollibee, kay gutom man na padulong sa mga. Let's go na go. Ining tawanan ni ba? Nakay kwarta dra. Na, dito bro. Sa wali na ito. Yatag na nabi para dili ta malugi ang tawanan. Sa kalibong magpangayikot. Sige na, sige na. Sige, sige. Yatag. Oh, sa kalibo. Kapo na pa kay Gwali yan, ha? Okay, bye-bye! Sana sa sila. Nasulbat lagi na itong problema, Pastor. Wala na ba sa ulo? Pero tayo sa... Kita ba na kwartahan ni B-Boy? Oh, shit! Ano, ano, ang ukis kalibo. Ano,